Aron kaniadto fully book ang mga hotel sa Sinulog, karon nitsabaw na ang Hotel Resort and Restaurant Association of Cebu Incorporated kon HRAC tungod sa kadako sa ilang lugi itandi sa nang labing Sinulog. Ani ang report. 5 na katuig nga gilangaw kuno ang occupancy sa mga hotels sa Sugbo matag Sinulog. Mao kini ang paghulagway sa tagduma sa mga hotel ug resort sa Sugbo nunod sa pagtuyhakaw sa mga pribadong mga panimay ug kondominium nga mao'y puy-an sa mga bisita inay sa mga hotel ug resort. Gani kaniadto layo pa ang Sinulog, puno na ang booking apan karon 30 ngadto sa 40% nga lugi sila. Sa kadako sa ilang gasto sa promotion, lupigon sila sa mga kakompetensya nga wa gani kuno magbayad og buhis sa pagtawat og mga guest. Busa miawhag sila sa Department of Tourism sa pag-regulate sa nasing mga paabangan. The biggest challenge that we have is really Airbnb. It's really giving a big hit to hotels right now on Airbnb. Kaya adto naman gud mo puyo ngadto. It's been affecting the whole market share nato, no? And we want to promote Cebu, but how can we promote Cebu nga? We need everybody's help. Gipadayag sa DOT official nga giaksyonan na nila ang hangyo sa mga hoteliers nga ila na ganing giduso ngadto sa ilahang uluhang buhatan. This is no kanang, it's not a lone battle man good of DOT, no? Unya, we look forward to benchmarking on like other countries nga niagi na pud ani nga face and how they resolve it. But then again, we have to collaborate and we have to coordinate with other agencies. Sa pikas bahin gipadayag ni Dimpas nga misaka ang tourist arrival sa rehiyon diin nag-una gihapon ang mga Korean gisundan sa mga Chinese. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.